Apan ang Dios mianhi siya sa kalibutan alang sa pagdala og kagawasan kanato. Ang imong kinabuhi, nakaingon kag dili naman ko magbag-o. Nagsimba lagi ko pero inani man gihapon ko. Apan ang Dios nagpadayag sa iyang gugma na bisan makasala kita, gitagaan kita niya kinabuhi nga walay katapusan diha kay Kristo. Na ikaw, abi nimo wala na kay kaluwasan, dili na ka mabag-o, apan pinaagi kay Jesus Christ aduna gayoy kagawasan sa imong kinabuhi. Ang katong mga nangagi, wala na na irason na sa Ginoo. Sa diyang mangayo lang kag pasaylo sa Ginoo, "Lord, pasaylo ako, tabangi ako, baguha ang akong kinabuhi kay gusto ko nga mosunod kanimo." Ug ang Ginoo gayod dili siya maglangan sa paghatag og katubagan sa imong mga pag-ampo kay gusto sa Ginoo mahimo gayod na ikaw makabaton sa kaluwasan, makabaton og kagawasan sa imong kinabuhi, kay grabe ang gugma sa Ginoo na bisan hugaw kay ta, baho kayo ta, apan siya miduol kanato, migakos pa gyud kanato ug mipuyo pa jud kanato. Ingana ang gugma sa Ginoo, pinasahi siya. Grabe, mga igsoon, ang iyang gugma. Hallelujah. Busa ayaw gayod saya nga ang panahon. Kung naa pa ang Bible, basaha ang Bible. Kung kabalo ka nga nakasubra na ka, wala na kay time sa Ginoo, nahimo nga napalabian na nimo ang pagbuhat sa mga trabaho na lang pirmi, wala na kay time sa mga pagampo, wala na kay time sa pagpuasa, wala na kay time sa pagsimba, wala na kay time sa pag-alagad sa Ginoo. Balik sa pag-alagad sa Ginoo. Barog, ayaw palinla sa kaaway, kay ang yawa naglibot-libot.